niya makakol. Yari ko, isulti ko ni mo, na problema kay kuhan ni. Ano may problema ni mo? Sir Marlon, likod-likod na mag-usap sa pais, ipasul kay kong maayo. Ano mo problema man ka, anak? Si Sir Marlon ba, gusto lagi niya nga, dadon ka niya sa bais, kay, pangasaunon lagi ka niya. Ay, ang gusto unta nga, makiguguy-ugoy ka niya ba? Hindi ko eh. Nagkasarya na di kami, anak niya. Ano mo kung balibad, anak? Kaniadto day, sa dili pa mo sinayuran, mahimo kang makabalibad niya. Ya karon, kaslunon naman mo. Ayaw siya balibari. Hindi lagi ko, Cho. Ayaw pag-ana day. Iyan na bitaw ka pa nga sa unon. Sama na mo sa magtiayo. Ay, basta kay di lagi ko, di ko. Ayaw pag-gaya sa uday. Ako ra ba? Naara ba ko iyang ni Sir Marlon? Kabahin sa bugay. Eh, wala ko'y labot, anak, Cho. Eh, basta kay di ko masugot na iyang hangyo. Mawawan ta ana day. Ay, ang saon tama na, be? Ang ano magpugson yun na nga, supak mo na sa kong kabubuton. Unsa man ka oy? Wa gihapon kasi yung kahimtang nga. Kasuno naman mo. O, kasabot sa mong kahimtang ron ko, eh. Ang bugtong rin yung nasa kong naon na. Hindi pa ko niya asawa. Hawa siya katungod na ko. Mahibaw to sa tatay ni mo ani. Masuko gito nimo. Si Sir Marlon, mangluod gito. Bisag kinsa pa'y makahibaw, anak, angkol, eh. Bisag si tatay pa, bisag kinsa. Dili na ako igsapayan. Basta kay wa siya katungod na ko. Hindi ko niya asawa. Ay bao tingali mo no? Nasupak is balaw lang yung gibuhat. Nakamo mo ditinir sa mga tinakpan. Mana mo na tagu itoy. Kami si Simon, nagplano gid mi. Nga amo nang itugyan sa tinugyanas balaod. Pero wa pa may kahimo kay nagplano pa man mi sa among buhaton. Yang anong inyo pamanandugayon? Wa mo'y katungod nga ingno ninyo ini. Oy. Wa pa rin ka may bautoy. Nga kami may gisugo ni Yosef yung pag dakop ano nila. Kamu? Oh. Kami may gisulungan na niya. Pagdakop ana nila, ang nakadaot lang namo, iwala dayon namo itugyan sa otoridad. Pero doon namin katungod na niya eh. Karon ba ko may bawa na da? Pangutan na Senior Sibyo, aron ka mahibaw. Nya kalusab ninyo itog yan sa barangay o sa kapulisan ba noon? Sa labing madaling panahon. Ay, ikaw ba? Ay si babang bukang ha? Buong-buong di ko di. Buong nung takuron. Better watch out ha? You better go now. High blood lagi ni siya, no? Gamay mong tang tao, no? High blood. Kaya, nalagsaba din ako. Ngayon na ka, mahimo ra pa kang piso ni Matoy. Pasuhong na ko niya. Pagpreso ming to ka. Kaya ka preso na ko eh. Igagaw mi siyang asawa. Oh, lagi, pero ay na pag binuang. Binuang na itong buhaton, ato na lang na intrigo ng duha sa pulisan. Intrigo lagi tani. Pero ang problema, ang sikreto sa kanding. Kaya ka nakabaw man na sila sa sikreto sa kanding. Di, mabulabog na noon. Ato lang ngayon, pag-istorya, pahimangnuan ato na. Saan mo talaga pagpahing ng no sa eh? Himangno, hinangno. Himang no, sorry. Sabot. Sabot. Tabi tas na yun, sabot natin. Sige, pangitan mo, Bugart. Ay, nangita kong tambal diri para hubak. Sige, pangitan mo. Sagbot. Sakbut. Sa sagbuta. Ilipante ba? Panti. Ikot lang mo mata din ha. Di ka kita gilipanti din na eh. Tuwa sa zoo ay, makita ka dito.
Dili mo na siya mananap. Sagbot man ang elepante. Doon na din na. Doon na, uy. Tambal man na, day. Epektibo man kina siya, ang makaayo. Hindi ni makamangita. Ito pangita dito. Naghanig to. Ayaw din ni pangita kay masukos tatay. Ay magsuri-suroy din ni. Garpo sa asa ng tatay ni mo, uy. Ngita lang ko diri magtanong, elepante ba? Basig ni adiri. Ay, Bugard! Isa kipagita ni mo? Uy! Aram na ng elepante di, ay. Daan palagi ko. Di lagi elepante ang ipangita. Butsukuya dyan itong hanay. Darling, kadiyot sa ha. Dali din na ha. Lag ko tong hilin tayo, eh. Di gihapon mo sugot nga. Daton siya ni Sirmalon Panuroy. Tang buang nga bayhana. Musugot na siya. Mahiubos niya ang iyang pamanulon. Yung saom na. Mapugos dito na. Masilin, di panggit siya. Nag-uol kay kawani kay wa para ba gyud ko matagai sa akong bugay. Di ta kabahin ani. Pagkaimahin mo na. Saom na. Explikar nila si Marlon. Saom sa itong agawon eh. Mga babae diri, ipanundog siya niya sa syudad nga. Mayaninano rin niya. Saan ka nakapag-explicar niya, eh? Kaysa una, kipasiligan ako si Marlon nga mukuy gisilin. Puting gahiar na gis amaw. Pagkaimahin mo na. Ikaw mo god, inom mo lang sa liga si Sir Marlon god. Mamakka ka na. So, di alam gini mas tinuod. Para, may sabmok. Sura niya, eh. Paminaw na ko. Wa gi gusto akong pagumangko ni Sir Marlon. Tinuod na. May pagdilan na ni mo libog-libog ni mo ko. Eh, kanara ba si Helen? Tinuod ginawa ang gusto ni Sir Marlon. Kaya gitupo-tupo na ko na sila. Eh, nakagusto pa na. Wala ni Koyog na Sir Marlon. Unsa gyud kay gidilian ni Haley ni Sir Marlon, no? Dato, kwartahan, milyonaryo. Sakto sa height. Wapo. Ang mga babae sa syudad, nagukod niya. Siya, magpagaygahay noon. Wala na problema ha, Bugard. Ako pa ni mo, no? May pag-imo lang na sultian, tinuod si Sir. Ay lang siya, sige Sir, pamakak ni mo, kay sige ba ka pamakak? May bawaan na Sir. At tuwag po napaingunin mo, ikaw ginabukha na na. Mao lagi. Okay na, nga imo sultian sa anan. Ay, sig pamakak. Sipog na naman. Libog na na nakutaw. Sige ba kag pagayog kwartang Sir? Hahay. Isura pagbalibad ani, eh. Nay maayo Bugard ay. Ayaw ing na si Sir Marlon nga silin way gusto niya. May pag-imo lang yung ganion ay. Nga sinang munday, mo'y dili mo sugot. Tabangi ko, bi. Unsa tabang? Palihog ko. Kaya naisulti ni Sir Marlon. Ay, parihar na eh, kay sulti. Parihar na. Mas maayo man gud ikay musulti niya. Kay dili kay katasabag maayo. Unsa pa man kadiama toy? Magdugay pa ka din ha. Dapat ko isugo nimo. Unya ra ko darling, kaya nag-istorya na yung parting Sir Marlon. Pagdali lagi. Istorya ng butiti oy. Sige nga. Ako lang musulti ni Sir Marlon, oy. Pero dili sa karon. Ako sa rin kung ano na kong asawa, kay sige halang taghakot ani da. Ni palihog ko to ha. Ya, ato na lang ko. Sige, sige. Salamat kayo. Oh. Suko gito siya na ako, Nay. Kaya di siya masugot nga. May ubo si Sir Marlon niya. Oh, paano magbuot man siya? Naubya niya oy, taon. Hindi sa to siya masugot nga mo balibad ko. Kaya biuyuan lagi ko nun ako siya. Nano man di kuyuan? Tagpalusong kulong naong niya. Mura iya. Di na lang ko mo atubang niya na eh. Kaya permi lang ko niyang kasabaan. Nagtuo man siya nga, usto siya. Sige lang. Moagi gani naturon din sa ato ah. Naungo ko gani sa pagsulti.
Wa siya katungod nato dinhi. Ay na lang ngayon likaya na lang na nato siya. Sili kayan. Magbuot man siya sa atong panginabuhi diri. To sa inyong amahan. Ningon nga mutunga ra sa dinhi inaguban ninyo kasal nya butan ng pagkamahan. Ay naara tong tatay na kung uli siya dire. Basta kay gitumana na nako siya siyang gusto para lang maayos siya. Amahan mo hinahuna. Napay nagsulti nako. May na di inyong amahan dito sa ospital. Nagsiging laglakaw-lakaw. Nagsulti ko no nga. Unyara mo to nga dire kung mahuman inyong kasal. Sige lang na. Di ko igsapayan kung ako'y mag-antos. Basta makita lang na akong buhi mong dumas tatay. Yan, saan naman to akong sugo ni mo to eh? Pagkatong hilin. Marami mahal na sa mga isugo, sir, eh. Saan mo naman? Mas bugat na ni Adto dito, sir. Nga? Iinom mo ko nas munday nga. Kadang di pwede si Helen kay masugo-sugo sa ila. Bida sa ng rason na to ya. Pangasauno na ako silin. Kaya ba na siya nga iyan ako mahimong umagat? Kuya mo, muna yung ilang rason, hindi pwede kuyog ko iwal masugo. Bida sa ng rason na eh. Bati abya na eh. Ang sa sulod, sir. Kung makasal ko, wala kami na problema. Kaya si asa pa na datari mo silin, kaya kasal naman mo. Bida sa na eh. Ang karoon akong gusto, pabuton pa mang maminyo mi. Siya nga wasi salig na ko. Sa mana, sir. Sopak mas na munday. Bida sa eh. Papakita kaya na supak sila na ko. Usayo yun ako. Sa na, sir, nga. Inahan mas na munday. Sopak yun, sir. Inahan lagi siya. Pero pangasauno na ako silin. So may problema na. Sige lang po, sir. Hapit na bitaw mo makasal. Hapit makasal. Bigtasan ng buong hapit na makasal, oy. Blagot yun ko. Doon ako katungod na ng hilin, oy. Pila na ulo-ulo ba kayo? Paliharag ako na tagiyan ng hilin nun. Titas lang si Dawid ng hilin. Titas na eh. Kanon may gusto na ko. Ngamadaan ako silin. Sa na, sir, din kakapugos, sir. Ayaw, kitingali na sila na nga. Kitnapo mo na silin. Taguo mo na. Tatuo mo na sa Manila. Alam mo, sir. Ay, kami tag-iwan mo. Unsa may nasusi mo o? Ngayon mong gisultihan ni mong bala sekreto ng buni. Oo, namugos man tay. Bisan pa! O musumbong to sa matos barangay. Kaya may bawod to sa kadagkuan. Mga priso itong duha. Gingnan na sa tuna ko si Motoy tay na dili mo sulti ug di mo sumbong. Bisan pa! Wala na ito ni mo sulti eh. Ug unsa niya may tabo ng buni, bantay ka lang yun, bantay ka lang yun. Inom na lang tay ako naman to gipinahan si Matoy na di mo sumbong. Sumbong-sumbong. Tabian yun kay kada. Nga, ano naman itong bana ni mo? Nalakaw man to. But, asa to singaw. Masuway bitog kagubot eh. Masuway yun. Ay, nakitay. Sister, sana oy. Kay nagsabot na ra ba to si Bonnie ug si Simon nga dadon to nilang tulisan sa barangay? Mo ilang po? Oo, mamatay lang gisabot-sabot gahapon. Mo na mga tota, basi makatabang ta dito. May gani. May na lang. Kay si Matoy ra ba? Nakahibaw ra ba nga nagtinal sa buni og tulisan? Hibaw na di ay? Oo. Kay nay. Tabi pa rin siyang banang butan. Oh, di mo din gisultian la. Tara rin. Hoy, laklak. Mabuti mong bana. Pawatahakin na ko'y sulti niya. Ano naman tay? Basta lang. Kalma lang sister, in my heart. Ko sige sa puti, samot ka katiguang anak.